Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon, nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangalan nga Mandix, 30 anyos, taga Poblasyon Pardo, Cebu City. Punto medikal kining ako suliran. Aron inyong masabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Uy, Mandix, naunsa ka ba mata ka? Gikan kang nagbasketball unya nagpahangin ka diha? Init kayo mo? Pawa diha. Singot kay ka oh. Init man. Unya, di man na maayo pa og ng singot nimo diha sa mong buko-buko. Itayo kag sakit da. Hubuan na sinina nimo be. Oh, ma. Unsa naman na bay? Giubo lagi ko. Kahira ba kaayo? Mo ba? Oh, basin panungot na bay. Ipahilot lang na oy kay basin. Panuhot yun ni. Grabe ka ang panuhot ni mo sa buko-buko. Oh. Nara, ni anam-anam naggawas ang hangin nga akong gipislit. Agay na hinayo lang kay sakit. Hinay rabaya ning akong pagpisil dong. Agwantaha lang sa kay sakit mangyod ning panuhot. Nya, kumusta naman pamati nimo? Arang-arang naman ma. Sunod, pag ginahi na sad si mong oha. Naanad na lang gyud ka ana magpauga kasi mong singot si mong lawas da. Mo. Kumpiyansa kay kang bataa ka. Magmahay ka mangyud lagi kung padayon kang maginahi ana imong o. Kay kining atong lawas dong maningil ra bagit ni. Mo. Tama sa mga bayoy. Hey, si Mandix, naglisod og ginawa. Ano bay? Okay ra ka? Bay, kamulo sa duwa. Mundang na sa ko kay yahang ako. Sige bay. Pawel sa diha ha. Sigurado lang kang okay ra ka? Okay ra. Sige ra. Padayon lang duwa dito kay magpaabot na kong kuwede din nga kuyab. Ako matong gipaapas. Sige bay. Nagduwa-duwa kag basket. Nya wa ka magdag extra t-shirt. Nalimot ko gud. Wa unta ka magduwa. Ambot nimo Mandix oy. Itugan man giti kasi mong mama ba ang kagahi si mong o. Niyan sa may plano nimo. Paugho na sad na nimo ang basa nga t-shirt sa imong lawas. Langga, ano lang ko yawi-yawi? Bro ba kasi mama oy? Ang gahin kag o. Kapilan mo kag badlong diha mamlagi hapon imong buhaton. Di na lagi. Patuon ako sunod. Promise. Sa tinuod lang, grabe gi ko kasing tanon nga pagkatao. O kapila na sad mahitabo nga maughang ko sa akong singot sa luyo. Kay kani laging kalit-kalit nga manghagad og basket sa among eskwelahan. Unya dili ko makadaog extra t-shirt. Hinungdan nga dali gi kong ubhon. Hangtod nga namin yung misa akong uyab nga si Queenie. O nakabantay ko nga dali kay ko nga maluya. Unya pirming hangakon. Pero kay basketball lover lagi ko, mao nga nagsige gihapon kog duwag basket bisag minyan ako. O kunya
Mandix, unsa ka uy? Masamad na tutunlan nimo. Gipugos man nimo og ubo og maayo. Kim ni nagtambal. O man na. Pag sigig inom og tubig, tingalig mo humok na. O man na sa day. Paanhion na lang nato itong manghihilot ha. Aron mahilot ka. Sige day. Sakit sa kay kong kalawasan ko. Ay, ayaw lang gid pagsigig patunog ha. Aron mamaayo din ng ubo nimo. O nay. Na sige. Aron ako. Gusto kong lalipong. Unsa? May ko na be? La, init-init tuod ka. Nala sige, pahuway sa diha ha. Kaya magpalit kong tambal para naa kay matumar. Salamat day. Arang-arang kay mihumok-humok ng akong ubo. Dugo? Kadaghang dugo ini? Hangtod karon, wa pagi kumusulti sa kong asawa nga dunay sagol dugo ang pag-ubo nako. Kay dili ko gusto nga mabala ka siya. Akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ano na may sagol dugo sa akong pag-ubo? Angay ka kung mabalakan ini? Kay medyo ubay-ubay ra sab. Ikaduhang pangutana. Posible ka nga mao ni resulta sa akong kagahig o na magsigig pauga sa akong singot kaniadto? Hinungdan nga mao sa ning magsigig sakit ang luyo nako unya dali kay kong ubhon? Ikatulong pangutana. Doon na ba'y libreng check-up para ini? O doon na ba'y libre sa mga tambal ngay panghatag sa parehas namo nga natagbol sa inyong taon o pagdaginot sa among kwarta? Ikaupat o katapusan. Unsa may angay na kubuhaton karon nga wa pa man kumahibaw unsa gining akong gimuo. Mas maayo kag maglain lang una kog mga butan sa akong pagkaon o pag-inom aron dili ko makatakod og laing tao sa amo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Mandix. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical kay medical doctor man ako. Ako motambag sa mga problemang psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug ako motambag sa mga problema ninyo mahitungod sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Kusminya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik ni kahuman ani nga panito. Pardo, Cebu City. Punto medical ang problema ni Mandix. So nabati ito sa drama, may tungod man ni kay magluwa og dugo nganong naa man kuno siya ni ani unya posible ba ka nga mauni hinungdan kay magubuo kasuka siya sa una unya libre ba kuno ang tambal diya sa atong mga health center ug unsa mo kuni angan yang buhaton malikayan ba kuno or maayo ba kuno nga i-segregate or ilain ang iyang mga gamit sa panimalay no so ako lang tining i-discuss ning iyang pangutana in general kay para sa nadako-dako oras ka ba discuss ni siya no. Tamang pagtuon sa medisina kana magluwa dili magluwa magubo og dugo kay lahi mo putong musuka og dugo we call that hematemesis kung ubo og dugo ang among term na hemoptysis. So daghan siya mga hinungdan. So may mga hinungdan ang magluwa man ka umuubo man ka og dugo or kanang murag plima nga waglaway nga isagol dugo no. Posible na infection or naabay ingnon ta klase nga infection sa respiratory system like bronchitis, pneumonia, pulmonary tuberculosis o cystic fibrosis no kini mga hinungdan mga 60 nga to 70% sa mga hinungdan nga magluwa og dugo ang usa ka tawo is because of infection
So unsa may mga tilimad doon ani nga naa na kaani mga infection. Kato magluwa og dugo, ang color sa dugo bright red color, ha? Bright red. Unya ang imong laway nasa mga dugo-dugo sagol-sagol, murag magbuwa-buwa ba ang imong laway, mo nang mucus, no? Maglaway-laway. Ya, dako baya kayo, atas ba kayo ang percentage or incidence din sa atong palibot kining pulmonary tuberculosis, no? Ma-confirm nito sputum exam or chest x-ray, ang mga radiologist ani may kay mobasa, may makitaan, may infection specialist kung naa ba kay pulmonary tuberculosis, no? So mag-bleeding na because musid maguba man ang wall sa imong lungs, no? Naa ka diha unya kining kung simbakulag mubuto na diha na kayong problema. So unsa may angay pagahimoon kung naa nakaaning gitawag na to pulmonary tuberculosis nga may mga kung gituhuan nga hinungdan yung problema mandex, no? Diya sa pardo, no? So bahulay lang yun ka inom kag daghang fluid kinahanglan dili ka ma-dehydrated. You have to drink little lukewarm hot fluid or liquid, like mas maginig na limonsito, or honey baron. You take plenty of vitamin K, kay makatabang ni siya. So kanang patugnomonic sign sa pulmonary tuberculosis o patugnomonic sign butasabot nga mga matumbok ni mga hinungdan is kanang gibalik gingon ako nga muluwa ka og dugo ang imong laway na isagol dugo nga bright red color. Drink ka og daghang tubig makatabang na siya nya mukuan sa ka mo take yung tambal, no? Mga anti-TB nga mga tambal, no? So may mga anti-TB nga mga tambal kay mo pangutanaw mahatag ba ni sa atong mga health center, no? So natay triple or quadruple drug therapy aning TB. Napanghatag na ning libre ay do na to kung karon na pa bagyapon ni panghatag sa atong gobyerno. Pero sa akong nahibalaan kaning isoniazid, rifampicin, itambutol o pyrazinamide. Ano yung mga tambal panghatag na to sa itong mga health center? Libre naman siguro na yan. Tuntili ka karon basta kay na-diagnose ka positive sa TB, tagaan kaning akong balikon, INH or isoniazid, rifampicin, itambutol o pyrazinamide. Naanay diha. So may mga factors nga mahimong hinungdan ani masakit man tag TB. Di lang ta kay airborne ba yan airborne ba siya? Napoy mga resistant ng mga Mycobacterium tuberculosis bacilli, no? Mamni kanang kagaw nga naanani, no? Kanang crowded nga places, unya mo lagi na walay maayong sanitation, unya kanang mga tao nga na ay mga comorbid problem like kidney problem o kanang mga diabetic o kanang naay mga sexually transmitted diseases, dali ni sila matakdan ani. Or kanang mga tao nga nag-organ transplant. So, o kung mga tao nga naa sa mga lugar nga congested ayo like Pisuhan, o kanang Pisuhan jud, daghan gyud kay masakit og TB kay ug nay masakit TB nga usa, tanan sa silda nimo masakit na, no? So akong balikon, ang taong na TB murag may pagka-green or yellowish ang iyang plima, dugay, no? Ya ubo-ubo, more than 3 weeks ang duration, more than almost a month ang duration. Ninay medyo discomfort sa anterior chest, murag huot, pasakit o tender, sige ubo-ubo, o niya, mura ba ang plima ba, magikan yun deep inside sa imong haga, magikan yun sa sud, So, sa may mga buhato na niya, you take plenty of protein-rich foods. Sa may mga protein-rich foods, kanang mga dairy product, itlog, tofu, kanang isda, but you avoid lang ka, kanang taas kayo nga carbohydrates kay mo labi na katong mga diabetic, no? Kay likay no kanabay nung tamis ra tayo nga pagkaon, mabuhid lang kaniana katong mga processed food, mabuhid lang sa pug kaniana. So ang tao nga na TB murag luya nya dali basta kay way ka gana-gana nya mulos na siya weight, of course mudaot nya ang uban na ni magkahilanat o nya panington sa gabi. Akong balikon magdaot maghilanat nya panington sa gabi. So mo na akong masulti sa imong problema Mandex diya sa Pardo, Cebu City o ginaot nakasabot ka sa akong gi-speaker nimo, no? Sa imong problema most likely. Pero wala gyud ko mo sa magpa-x-ray ka do, man ka Pardo, Cebu City ko gud. So anto ka Cebu City Medical Center, ingna lang dito ka gi-refer ko dok ni doktor ni Obra kay magpa-x-ray ko para may balaan ba gyud TB bining ako ron sa ba? Or sputum exam, pwede na siya, Patabang diya sa midwife nga na-assign diya sa poblasyon Pardo
health center, naana sila yung mga swab testing gani karon ng mga kuan, ng mga naana sa health center. So balik ko nako kung naa kay positive nga TB tagaan ka tong quadruple drug therapy, no? So makausap pa katong late na minaw nako karon ang mga tambal nini isoniazid, rifampicin, itambutol o pyrazinamide. So mana kung pananglitan na dayon sa TB. Imong pangutana i-segregate ba o lain ba imong mga pagkaon? Kung na-confirm gyud, ora imong mga kubertos, imong mga gamit ba nagkaon nimo? Kung na-confirm gyud nga positive ka ng PTB, most advisable nga maglain ka kay otherwise mahurot gyud mo sa inyong panimalay, ha? Kung mas maayga ni og naakay payag-payag nga doon ra po sa inyong balay, adto lang tingali ka dito hantod nga maarang-arang ka kay airborne ba yan siya, di ka kakitaan ni matakdan ng imong kauban sa pamilya o imong mga amigo da sa Pardo, no? Mahurot mo da sa Pardo. Wala niya mag-tennis niya o mag-golf. Alright, so regards ninyong tanan, ha? Usahay mo ko ang akong sinder taga region 8 o mga taga Bohol, maggadud-gadud ko. Pero niya man ta sa Sugbo, so maayong adlaw ninyong tanan diya sa Pardo o ngadto sa libuan, millions nga naminaw karon sa atong programa kini nga akong suliran. Daghang kayong salamat sa inyong magkananayang pagpaminaw sa atong Armen program. Taas kay tag-greeting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN Moshi Mosh